Hello mga Omega. Sunday na Sunday, kanang buntag. Kuan ka ng general cleaning ko, naglabaha ko sa kung mga beadings kay sa kabuan way laba. Ay i-change na ko tanan mga habol, naglaba ko karon mga Omega. So, matulog ko kadyot. And then karon ano pa man alas 6 ng simba. So karon kita gani kong abi kani aho, di ba? Aho, mga bitpid na ko ni sila pero dili sa ingon nga as in fanatic kay ko kanang member ko sa mga fans club siya bilang o kanang dili kay ko kaga-attend sa mga mga event nilang mga birthday sa mga aho members. So kuan lang ko, like lang na ko sila kay nakimit naman ako ni sila sa MOA. Then nato ibutang itagan kong abi dagan na kasi sticker na kasi mga ingon ani din si Daisuki. Si Daisuki man. Si Daisuki. O ba sana ma Daisuki. Then get pa kayo Chichi. Gwapo kayo sa diri o. Diba mga cute kayo sila. So di kayo nagyapo na ito. Mga wanted sa kaso ni sila. Charot. Di mo na ako ang likod o kanang puro album. Kani katong first namong laag ni Abby sa Rizal Park. Kani nagpa-picture me, remembrance. And then anak ko sa wallet na ko. Ako na lang siya gibutang dere. Mga akong best friend. Then Mamsi. Tapos ini yung mga ig-aga ni naglaag sila dere gibisita ko. Ayha ning uli buhol. Kani si atong first naglaag mi nga nagbanding mi sa mga pag-umangkon. Kani mag-graduate na ni siya og college. Ani nag-college na nag-work. Awak ko ba asa nag-work. Nagbakasyon na, nagtrabaho siya sa cruise ship na barko. Nara sa Rachel. Kani nag-attend ko og Bonyag. Then nagtanaligo mi sa Bulinaw, Pangasinan. Dito na namit ako nag-agaw. Siya ni Mia Wilson Paho. And then siya din si Manha. Ang anak sa kay pag-umangkon nga close kaayo. Me. Then dili na ko ibutang ng mga aho. Yan, tama ko ni diri di na ay kuan magnet ref magnet pat manigyatag ni Abi. Then kani dikit na ko siya diri. Kita na square na siya na makalapurot na magkaguan. Ahop members stickers. So diri una ko ito tan-awon mga umbiga sa likod. Si Abby, fan na fan kaayo siya, guys. Asa akong kasyo na siya. GL, butan ako, bitay-bitan ako sa kumpag. So, wait lang guys,